Hi guys! Welcome to my vlog! Meron diri sa Barangay Kiblagon, Purok. Unsa ni nga Purok diri te? Purok 3. Nag-area monitoring mi sa mga fruits. Dira oh. Kita man na guys. Mga lansunis na siya guys. Matutas dito sa unahan kay mag-picture ko sa gihatag na mga seedlings ug natanom na ba. Ay dira kanindot. Wait sa guys. Asa te? Nanay natanom? Sa guys. Diri mi guys sa bukid. Pasaka ni gamay kay mga slope area man amo ang gipang butangan og gipang hatagan og ano seedlings sa fruit trees. Kani siya under ni sa agroforestry nga project. Banta guys. Grabe inita pero okay ra. Kaon sa mig gadget ug kuan. Lansunis cave. Pampalakas. Kadagan pa sa mga sakaon. Dara oh, mga punuan sa lansunis. Muna siya fruit. Sabi kadaghan jud. Muhamig kuan lansunis. Ito na kada tita. Hi tita. Hansi magikaon tita. Dara oh. Pulang. Si tita tara. Baha, bantay mo ha, guys. Oh. Oh, tara, daghan kay nakuha guys. Chuan. Ibuo na tita, sayang kay tigil mo klas. Mana daghan kay lansunis. Tama ni guys. Mao ni siya lansunis. Dara oh, dara ha. Pakit-on ta mo. Tara. Sana all lansunis. Dara si ate o nang og sibot. Yung mga on ng lansunis. Grabe nindutay naingani nga. Sana all oy. Naingani nga kuan. Dira guys, lansones, daghan kayo. Oh my god, kadaghan. Woo! Yan diri sa Barangay Kiblagon. Grabe kadaghan lang kayo. Tita, ano magikaon tita? Lansunis. Lawi kayo. Tapit kayo. Tita, lawi kayo. Sana all. Project ni guys, sakuan guys. Yung palibot dari alam. Puros prutas. Sunod kaayo. Tana all na ingani. Ulan lang may magkuha dito ma'am. Kaya para. Oh sige kay andam to na mudaan. Anda mo na lang tinaan. Ayaw la, masayang kaayo. Ano mga panghitabo diri guys ah.